Sayod nga di ka ganahan mahubog. Ara imo sigarilyo. Ay kabala ka sa aso, kay nag-una ng pagbaganing kasing-kasing ko. Unsay naa ug madata, ipasangil ang gibati nga wa ta mahibalo. Way moaba kun way magsaba nga wala pa ni mahitabo. Wa pa gyud ko kasuway ani, di ko magtuga-tuga. Apan kung imo kong hagiton na raguro ko'y kabuga. Asa man ka paingon day, ayaw na lang og palayo. Kita ray magbuot unsay sakto, unsay sayop, unsay naa ug madata. Ipasangil ang gibati nga wa ta mahibalo. Way moaba kun way magsaba nga wala pa ni mahitabo. Ooh, yeah. Labad na kong ulo, pwede bang matulog lang sa kos imong sofa? Unsaon kung imo kong paulion, awa ko'y mahimo na. Kay madara, bisag na pagihapon ko'y gibati nga wa ka mahibalo. Di ko magsaba, ay nagkabala ka, wala lagi mahitabo. Apan kung naa ug madata, ipasangil ang gibati nga wa ta mahibalo. Way moaba kun way magsaba nga wala pa ni mahitabo. Wala pa ni mahitabo. Ako si Jerica Teodorico, usa ko ka manuwatay ug kanta. Kuan, pila ko nag-una ang kanta kay mas kanang sa nursery rhymes ba. Nagdako ko nga kanang magpuli-puli, magbuno ra nag sound trip akong mama ug papa nga inig Domingo magpuli-puli na sila akong mama ang iyang tripping kay ABBA, Carpenters, mga jazz-jazz nga kuan, mga disco-disco. Ang akong papa ang hilig og Beatles, Bee Gees, niya kanang mga folk bitaw kana silang Jim Croce, silang mga Bread, mga On and Aubrey was her name. So kana dira gasugod nga ang una nako nga murag mahinumduman nga kanang kanta nga akong na master pero tono ra walay lamot lyrics. Either Massachusetts sa Bee Gees or Aubrey sa Bread. Nara gyud anang duha nga kanang aside from the usual nursery rhymes nga na makatunan sa bata kay sige na Massachusetts. So ang suwat diri na nigsugod nga pag kinder nako nami pirated nga DVD, dili DVD, VCD, pirated nga VCD sa Toy Story. Unya ang nahitabo na-addict ko sa salida tungod sa kanang opening bitaw sequence nga kanang naikanta "You got a friend in me, you got a friend in." Ganahan kay kuana, so muna ang rason nga kanang balik-balik ko na kog tan-aw ang kuan, usahay ako i-eject niya, ako ibalik para murag bubalik lang sa sugod. Wala may subtitle kay VCD nya, pirated pa gyud. So ang akong gibuhat para makasabay ko og kanta is siyempre na makuha nako ang lyric nga "You've got a friend in me." You got a friend in me. You got a friend in me. When the Nice warm bed. Just remember. Ang the rest sa song kay di jud, kay ang kinantahan sa singer ana, si Randy Newman, kay kanang murag hubog ba. So di ko ka gets niya. Di pa man sag wala pa man sad koy kuan kay English nga vocabulary, 5 babay ako. So akong gibuhat kay gilisdan ako lyrics nga tanang mga English nga words nga akong nahibaw-an so far. Nga bahala og kanang gibberish ra siya, basta kay sa ako ni make sense siya, kay nasugod man siya sa tono sa "You've Got a Friend in Me" niya. At least inig abot sa kanang linya nga "You've Got a Friend in Me," kay mao gyud na ako maingon and said, You got a friend in me." Just you got a friend in me. Yeah, you got a friend in me. So kana di murag, I think dira gyud gasugod ang akong affair with songwriting, kanang kuan nga wa ako kay baon sana nga in English, pero nagbuot-buot na lang kog ako ah. Asa ka? Apas ko. Bahalag maan kog kuyog baboy. Kuan man, hilumon ko nga bata, so ang writing ang nahon pag early on. Moapil ko og mga kanang paapilon bi ako kanang Girl Scout, Girl Scout. Papilon ko, pero di kay ko kuan sa kanang di kay ko ganahan sa kanang murag public nga kuan ba. So ang nahitabo is kung naay writing nga contest or kanang mga show and tell, murag dira ko magkisi-kisi. Nga murag dira ko nga ganahan ko magsuwat, ganahan ko magkuan. So diha kaysa kanang singing, kay naaman sad ko'y laing classmate nga kanang siya ang pambato sa singing, so wala na lang kay ko kuan. Diri ko sa writing ni tirada. Ignaog nimo magsugod na ko kaguon. Ni appeal ko sa Vispop 2.0 pag 2014 nya, na champion ko katong sa Labilangga, and sukad ato kay nakaingon ko nga pwede gid ay murag dakog chance nga kuan nga makapanginabuhi ko aning songwriting. So college pa lang ko kay nagsugod na nga magigig ko, pero dugay ko nakakuan sa songwriting nga part. Murag ako sang gikuan nga puros Labilangga, so kanang i-invite ko gig kay Labilangga ram sa dilang tuyo. So kanang wa pa kay ko nagkuan ato sa mga album-album or mga kanta, basta kay kanta kog Labilangga, mao na gid to. Ang kaguktok sa dili na mo kung di mabangba. Ah, kanang Vispop dugay na kayo na gihuna-huna ni Jude and the rest sa katong iyang mga kauban ato 2010 pa, kay actually kana nagkaila ming Jude way before Vispop. Ni attend ko og songwriting workshop niya. Kami kuyog mi ni Lourdes Maglinte kay classmate man mi ana niya pag high school. Unya nagihisgot na niya kanang in passing lang ba nga kanang naa mi songwriting, nami songwriting competition na kuan 2010 to niya. So pag 2013 gilaunch nila ang first nga Vispop, si Lourdes ra ang ni appeal. Ako sad ato honestly kay kanang murag kuan pa ko ba nga kuan jud ka ni maniguro ko ba. Pero pag paminaw na ako sa first batch kay ko nga buwa nga ani pwede man gid no Bisaya ing iniun. So mo to didto na ko nga ni dare ko appeal sa kuan sa second. Untag ako gabi sa iyang sakit ang duha you feel me. Nya college naman sad ko ato nya, na timing sad nga professor nako si Therese Villarante. So siya ang nagsigigalgal ako nga appeal kay kamao man kamusuwat, siya man akong kanang teacher sa literature. So siya ni kwarto nga pwede ma, kamao man ka mo musuwat og Bisaya diri ka. So, try lang. Moton dito na nagsugod tanan. Ikaw na ang bahala sa pag-amping. Kanang nakahuna ko sa langga nga term kay sigihan kog tawag sa akong family, ang ilang tawag nako basta kanang naa sila hangyoon nako kay pangga. So kan nakakuan ko nga obsolete man day nga term of endearment ang pangga. So nangita kog paagi nga magamit siya balik ba as kuan. Mo to nagkuan ko nga pangga, at least kana nga term na lang pangga. Unya nakakuan ko nga unsa may kanang murag pwede kuan nga dali ra kuan nga dali og recall nga title. So didto na ang china-change ang pangga to langga kay ako siyang gi alliterate sa "love you". Ang una gani nga title gyud ana is "I Love You". Nya si Jude ang nikuan nga ato na Bisaya, ato na himuong kuan "love you langga". I love Ang process nako mag-differ siya from song to song. Pero ang akong nabantayan sa tanang mga kanang akong mga naagian, kanang either sa kanang personal lang or kanang for a contest, ang mahitabo gyud kay na anag mo idea na kay na idea mo abot nga random pa jud kay na pinaka mga inconvenient kay kanang nang nilhig kas gawas or nagpalit kag bugas or nanghugas kag plato. So kanang mga ana, so mo na nga dili ko ka suwat dayon kay dira man mo gawas may idea, either tono or linya or rhyme or kanang term nga or if ever kanang ako'y matdunggan nga term nga bag-o nga kanang gala nindot ni gamiton, so in-note lang na nako, take ko mental note or kanang sa phone. These days kay phone na siya, kay kanang dali na ko makalimot. Unya kana murag murag palingkuron lang sa siya. Unya murag mag-research ko sa kanang mga related nga stuff. Ang ihatod tika kay kuan man gud, diretso na siya. Pero actually mo na siya ang ihatod tika, ako siyang nakuan sa naligo ko. Ang title man gud ang naguna sa ihatod tika. So pwede ang title mo na siya pinakasayon nga kanang mahitabo nga ang title, kay ang title man gud mo na siya ang murag naa na dira ang theme kung asa padung ang kuan. So mahitabo kay maglista kog mga terms nga related to hatod or wala hatod. So kung mahatod kag tao, it's either maglakaw mo or na transportation. So naa na ang mga kanang mga ingana nga objects. Unya kanang kuan sa tungod kay murag kuan kanang personal kay siya nga experience. So naa ko'y murag ganahan isulti na daan ba ang kuan na to, buhat kog outline kung unsaon pagsulti niya, unsaon pag build up. And usually gani ang mahitabo kay although naay plan or outline ang song, inikalingkod nako kay najoy mahitabo nga kanang murag mausab gyud siya nga ma-improve pa gyud noon siya, kay mura man gud na siya di sa pagingon nga kanang inamaw, pero kanang mura siya magical nga experience nga niglingkod nimo kay shh, murag na ni abli nga bag-o nga world dira. So kada dira ang plan kay di gyud kay mo follow through, pero okay ra sad kay in the end kay it works out gihapon. Di gyud malipat bisag hagbay rang gamika ay kabalaka. Hangtod sa makaya, ihatod tika. Mubalhin man. Kuan, akong mga idol nga songwriter sa local kay si Insoy Niñal sa Missing Filimon, Gary Granada. As in, grabe, kung maminaw mo sa kang Sir Gary nga mga kanta, kay pangkuan mo nga, gikuha may. Pag naa may mga ini nga kuan si Jerica. Kay grabe, nga, idol ka na siya, kay pinakapilit nga rhymes gyud nga mga kuan Gary Granada gina. And of course, Jude, kay siya gyud ang kanang like, tanang nakatunan ako sa songwriting, kay murag gikan niya basics and kanang mga intermediate ug kanang kuan pa gani mga advanced. So Jude, grabe. And sa western, Beatles, kay dako man ko nga murag ang una maminaw ra ko sa mga kanta kaduyan, mag-study na ko sa ilang mga kanta. Beatles and kanang duha ka B sa ABBA ng mga lalaki, si Bjorn og si Benny. And Jason Mraz, Sarah B, Taylor Swift, Lady Gaga, and di kani siya ilado but kanang si, na change akong life to niya na usab akong pananaw sa songwriting, Ben Rector, Cory Wong, kana mo na akong mga trip songwriters and musicians. Balhin man kagpuy anan pilaray pagtultul ug pagtimaan hinumdumi walay bili ang kagabhion kung dili ikaw ang tapad sa taxi. Ang akong style sa songwriting kay murag dependent pa bitaw siya sa kanang mag-agad ko kung naay contest. And pagsuwat nako sa ihatod tika, usara ka less than one day. And personal siya nako. And at the same time kanang inig kanang magtan-aw bitaw ko sa lyrics usahay kanang di na ko maminaw, magtan-aw ko sa lyrics, kuyawan nakasuwat ko gini murag ingana akong feeling every time nga magtan-aw lang ko bisag sa lyrics lang mismo or kanang magham ko sa kuan or kanang magkuan ko da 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 na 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 kay ang. Gi-variate man lang ako. Ang una kay nagkadugay nagkaduol, ikaduha magkadugay magkalisod. Ah, dili, magkadugay magkalayo nya ang ikatulo unta nga balik ana kay magkadugay magkalisod. Pag decide na ko nga bahala na ni mabuking ta ani, kinsa man atong pasabot. Paingon sa Plaza Housing. Unsay mo rhyme sa housing? Wag kanang exciting kita. Paingon sa mga outing. Unsay sunod? Nga kanang kuan, pwede na mahatod. Paingon sa mga appointment sa imong sideline. Naghunahon ako ganit. Sound mo niya nga kanang murag mo drama na lang gid ni kay mao naman gid ni. Bahala na ning mabuking. Paingon sa simbahan mo kay lahi og tinuan. Nya, saan mo ni? Paingon sa simbahan ko, gibalik na akong simbahan, but simbahan kun unsa may pinakasakit nga pwedeng mahitabo nga kinahanglan gid am kanang murag willing gyapon ka mohatod niya, pero stupid na kay murag stupid man siya gamay, but kanang kung maminaw ka kay sakita ni. Kaya sa simbahan kun ugaling ikaw na'y kaslunon. So kuwala siya, ano na siya. Ato pa dyan yung pasakitan dyan ka. Torture kaya pagkazuwat. Mahimog ihatod pagay tika paingon sa imong pamanhunon. Ah, magkazuwat na kuwan eh. Kay matay ko magkanta rin kanta. Pero mo sa kanang kuwan siya, kung maminaw ka, mura siya journey mas pa ang pagsuwat na kuwan na. So, every time nga kanang kuwan ko na kay murag mag-wish ko sa hay nga ma-relive ang moment nga nagsuwat ko ana kay grabe ang adrenaline. Suwat na human din mo na to. Ihatod ti ka. Ay kabalaka hangtod sa makaya ihatod ka paingon sa Plaza Housing, paingon sa mga outing, paingon sa mga appointments sa imong sideline. Ihatod ka paingon sa simbahan mo, paingon sa simbahan kuno galing ikaw na'y kaslunon. Mahimog ihatod pagay ti ka paingon sa imong pamanhon. Usa man na sa pinakauna gid ang Labiw Langga. So dira akong reference point ang Labiw Langga nga kung asa na ko kay usahay kanang mag imposter syndrome ba. Bati ko musuwat. Tanawon ko ang Labiw Langga nya Baklay, nya katong Kung Di Man Gani Kita. So kana sila mga kung kuan mga medyo simple lang na sila. Pero katong nga time naglisod gyapon kog suwat ana, kita na ko gamay sa akong voice katong song nga contest gyapon siya. Contest piece gyapon siya, ang title kay O. Yang kanang O kay based from experience mangguna niya. Ang original nga kuan na ta na Bugo. Kailangan ko musuwat og kanta nga ang title Bugo. Pero kuan murag kanang di niya madawat sa kuan. Pero kuan kay siya Jerica kay siya kanang unsa ko kabugo diretso lag ka crush. Jerica kay siya in the sense nga kanang katawanan, but kanang wala pay ana sa murag detached gihapon ko kay tungod murag di na murag dako gihapon kung i-balance pa ang kanang emotional value ug ang kanang comedy, mas ni patigbabaw gid ang comedy ug ang technicality ato tungod kay kuan sad lagi medyo technical gyud siya kay kanang songwriting contest man gud. So kaning sa kaning mga songs nako nga bag-o kay kanang makita nako akong growth kay kanang I took the time yun to kanang research. Kamo na nga nag-establish na kog process nga akong gi-research, akong nay uban nga murag 2 ka tuig, balik 2 ka tuig ang pagsuwat kay kanang di man ako pugson if like kanang wala na mo gawas ba. So mao na siya akong I think ang murag ano nga ko nga naka-grow ko as a songwriter. Ako'y ikaamo sa tuang plitihan, wa ko gi-curfewan sa akuang inahan. Di kyud malipat bisag hagbay danggami ka. Ay kabalaka hangtod sa makaya. Ay kabalaka bisag di kaya. Ay hatod ti ka. Ang joy gyud sa Bisaya songwriting, no, for me lang, aside sa mohatag siya feelings of power nako, kuan, I think ang fact manggod nga one kay komportable ko. Ako lang personally nako. Komportable ko sa language. Nagdako ko nga nagstorya sa language bisag English only, English only, bayad lang kog piso pero pabisaya lang ko. And nagdako ko and yet bisag nagdako ko nga nagstorya niya nga murag well versed ko, daghan gihapon kog ma-explore nga daghan gihapon kog ma-discover rather nga mga words or phrases or terms nga wa pa nako na come across pag childhood, pag teenager nako nya. Everything murag ang dating sa Bisaya nako is everything is new to me. Unya to put those words into song kay murag challenge bitaw siya nga unsaon man ni pagkuan mo nabe na may murag kanang kuan gud ang mga tao nga kung lalom or kanang new nga kanang bag-o sa dunggan nga Bisaya kay lawom, pero mo na akong kuan nga dili man siya lawom, gigamit man na sa kuan, wala lang ta kaadto, wala lang ta ka kuan dito. So kanang to introduce those words in kuan, in kanang murag kanang colloquial or kanang bag-o nga Bisaya ba, nga bag-o nga Cebuano. So kana mo na siya ang joy in songwriting, in Bisaya songwriting for me. May kusog sa tumbukog nga di mapugngan kung mangina kang lanta. Pulong pas akong hubog nga amakan niadtong nadakpan siya. Nangawat lang siya og kausa dito sa Colonnade. Giat nga nog nasakpan sa eskina gaysa numehindayong dakop. Iyang ingon, kung di madaang problema ayaw lagkog sa ug pugong sabay. Ang puso ning dalan kulon, paminaw downtown disco. Oh, ah, oh, ah, oh, ah, oh, ang mga suliranta di downtown disco da. Akong tiya nga tiguang na tag-iya og imnanan sa sensyang ko. Pipila na kabuan nga naglikay sa iyang utang sa kong angkol. Namatay na lang siyag binaile sa KTV bar. Puwerting sayaw sa amaw hangtod ang hubak ni tukar ug pagtiyong sa iyang mata. Mauni iyang giingon, just shake away the problema and to the beat along the street of Colon. Sayaw ang downtown disco. Oh, ah, oh, ah, oh, ah, oh, ang mga suliranta i downtown disco da sa pagdako ining akong edad kining syudad mayuni nang nagalupad ang tagubtob sa sulod sa akong dughan madungog bisan sa pinakasuok ning kadalanan ug mautingay bisan pa og tinggitay may attitude ning do or die ang kalipay gamay kiahay sa dan kulong. May kusog sa tong bukog nga di mapugngan kung ngina kang lanta. Dayong sulong kus balud ning kalisod samtang sayawan king kanta. Samtang sayawan king kanta. Ako samtang sayawan king kanta. Ako in downtown disco. Oh, ah, oh. Downtown Disco.